dili na ninyo mo ma-contact tracing, di na ninyo mo masunod. Including katuntang wala mo abuso, katuntang nag, kung sa'yo tawag yun eh, nag, nag-quarantine, nagbisita naman ninyo, naangin pa yung taong. Ay, sa Diyos ito mag-ingon ang daoy. Kung dili mo sunod, ato na ihagit sa atong gobernador. Kung dili, musumay sa lagda na gilatid sa executive order sa atong gobernador. It's about time. Kaya atong gobernador mo pakita na dunay unod ng iyang executive order. Kita mag-uulog eleksyon. Nga itong unang kagulaan, kung doon ay masakit, mag-uulong tata o doon ay masakit. Atong likayan nga doon ay masakit. Na kung ang atong mga sub-altimes, ang ubos na itong rango, hindi makasunod sa instruction sa atong amahan sa probinsya, pwes, ipakita nga ini panahon sa krisis, dili ka pwede mo duwa sa kinabuhi sa tao. Kada adlaw na lang inigbasa nimo sa Facebook, mura mo mabaka, naghang gihapon ang lakaw-lakaw, may hinungdan, di yun mahimo yun. Ha? May mo lagi, ang mga bata, dili na usahay, wala na kung mag-exercise. Eh, sige na lang, cellphone. Pero karon, kung mag-usakad lang ng cellphone, duwa-duwa ng cellphone, hindi makalaan. Adi na na, mahilo na pa kay kadok-adlaw. Apan mas bilil ho na to ang atong kinabuhi, dili na to matansya ang ka-importante sa atong kinabuhi. Hangtod nga kining atong kinabuhi, mawala na to. Dili na, bakit ang unsa kabililhon ang atong kinabuhi, hangtod nga dili ni siya, mawala na to. Kung tungod kay wapat ang mubati nga mawala sa ato ha, bisan pa man atubangan sa dakong hagit ni ning gitawag og COVID-19. Nagpadayon gihapon ta og hatag og oportunidad nga mataptan ining maong virus. May lang untag ka mo lang. Muga din ang 2 years sa quarantine. Aron dili mo una sa tanan, dili mo individually masakit. Ikaduha, dili mo magdala og sakit sa inyong pamilya. Ikatulo, dili mo magdala og sakit sa inyong mga dala. Pero ang unang purpose na quarantine mao ang imo kaugalingong kinabuhi. Og imong maluwas ang imong kinabuhi, sabta nga imo liya. Og imong giluwas ang imong kinabuhi, pinaagi sa pagsunod sa lagda sa atong kagamhanan, inumdumi nga imo usab nagiputihiran ang kinabuhi sa imong girlfriend, sa imong mga suod nga higala. Tungod kay kining atong pagpakabana nining dakong hagit na to sa atong katilingban karong mga panahona, mao nga kita nabuhi dili lamang para sa atong kagalingon. Kita nabuhi para po sa uban. Karon, kung mag-quarantine o walay uban, asa mo po ito mabuhi? Kinanglan na to ang uban. Oh? Mon dito sa siguro distrito, nag-worry ba po din taon ang mga habal-habal drivers na ginadili na ning backride? No? Daghan lagi yung tagrason sila.
Ano man nagbanag kasawa, magdoog naman gihapon. Ayaw na lagrason. Kaya mo pa sa kaya ginikag-backride, most likely, dilita na ni mo mapabackride, imo rang asawa. Mudalik kaya di magpabackride na negosyo niya, mo lagi na itong ikalukan. Usa, gampadala si Congressman Aris dito mga siblings sa talon. Tungon kay ang taga-probinsya, ang taga-lungsod, matagpanimalay, di man pareho dahil sa gilara nga ay mga panimalay nga puro si Winto na. Halos wala kay katamnan. Dito na pa kay katamnan. O sa hanggang pagreklamo, huwag makaon. Di man good firming nga mo nag-ipasabot ni Congressman Aris pagpanghatag in a food stamp. Dili may sigig pagkahatag niya mo food stamp, labi na si Congressman Aris kay personal na niya. Dili sigig na, tagalan na napasustener. Apan muli hukod ang katawan sama sa pagtanong. O mga tanong, mga magamit nila puhon-puhon sa ilang pagkao diyan sa panimalay. Total, ilan naman na duration na yung mga tanong? 14 days? 20 days? Mag-harvest na? Nga tanong na po ka? Another 40 days harvest na po ka? Oh. Kung doon na kay Lihok, doon na yung kay Makaon. Mauni ang sagat problema nga atong i-mention sa una. Sa siguro mga 2 weeks ago, kining potential social problem. Apang gitubag naman eh. Ini lang atong national government tungkol sa kadaghan sa bureaucracy, pagparelease o pundo, natabang sa mga informal employees o mga formal employees, dukay mulusot, dagang requisitos. No? Dagang requisitos. Dugay makaabot. Wala meantime. Anong pagwala sa kahadlok? Atong kagamanan, apil ang kagamanan provincial, ang atang ang pagkaon. No? Ang atang ang pagkaon. Labi na katong mga informal employees, labi na itong mga habal-habal. Kaya mo, gusto yung unang maigo. Karoon nga, bawal mo ba crime? Wala na gito. They will not be earning anything. So, kini 14 towns na humana ni o distribute. Pero giuna ang mga pulis, ang mga doktor, mga nurses, ang mga personahe sa disaster nga mahoy nagtutok sa mga posibleng mga PUIs o naamagaling, kag-overtime o gabi nga dili matulog para o dunay report, bisan unsang oraso sa gabi, matubag na yun. Motag ipanagaan o mga pagkaon. Sunod, kanina pong mga informal employees. Apil ang seedlings. Ganun yung nagasugod na. Pero giapilan ang seedlings. Ang atong pangagamanan, mo-provide yun og enough na seedlings. Ani. Ang atong problema, unsa man po ang atong kaning labi na ng mga bugas, no? Kaya atong kainong duman nga nisod data sa inigarbis sa tatarong Marso, Abril. Inisunod nga bulan, tingkob na po din sa kaliro. Sunod na po nga tanom ini mga Oktubre, Septembre. Diba? Sunod na po tayo problema ni Napita. Now, muna nga gusto sa ato kagamanan, kamusunod mo nga dili lagi magsigig gawas o sigig grupo-grupo, kaya ron dali nato malibkas kining maong community quarantine. Kaya ang gidugayon sa community quarantine o sabali enhanced community quarantine, kaya depende na sa atong pagpaningkamot sa matag-usa na to. Ha? Dili sa pulis, dili po sa doktor, sa matag-usa na to. Nga musunod sa lagda, tungod kay atong napugnan ang pagkatap sa kagaw ng COVID-19. So na diha magdepende kung libkaso na ba kining mahong kwarantina. So kita, kung gusto tang malibkas ni dayon, kung gusto tang mubo na ning atong pagka-kwarantina din sa atong panimalay, musunod ba? Ako man, ni-feel po kuglaay. Kailan ako, tulok-adlaw na ko nga
24 hours curfew. Why gawas-gawas? Laki yun din mo paminaw. Pero mangita lang yung kagpagi nga imong tumano ng maong lagda. Tungod kay mo manigikinahanglan na to. Nana po yung balita sa Facebook, nanakpan mga senior citizen, ha? Nanalakaw-lakaw lang, suri-suri. Magkatagasog na mo may kinangan. Wala mo'y katabang. Palit mo pagkaon. Ang masabtan man na. Tungod kay, wala mo po'y katabang. Hindi mo mo lakaw palit pagkaon. Kiso mo po'y mo pagkaon. Masabtan man na siya. Pero kung suri-suri ka, pakapi-kapi, hindi ko na siya pwede. Hindi ko na siya pwede. Oh, diyan sa Facebook, pila na po narakpan nga mga senior citizen, hindi lagi pwede ta mag-ahigulo. Ha? Kining atong pag-sermon-sermon na rin, ining atong programa, tungod kay adlaw-adlaw muna yung kumabasa, nga gusto ko po kung nga sayo-sayo, libkas na yung atong quarantine. Di man yung masayo, ang uban na itong kauban, hindi mo sunod sa instruksyon sa atong kagamanan. Sunod yun ka. Huwag ang magpasunod din yung mga itong mga barangay kapitin o itong mga mayores. Kamu ang ikinaanglan karong panahon na. Sidili na na maapo sa usa ka gobernador. Tamutan na pag-usay na itabo sa usa ka lungsod. Doon naman tayo mga opisyalis niya, doon naman tayo mayor, doon naman tayo mga kapitan. Inyong ipatuman na lang sa itong gobernador. Otherwise, itong hagiton ng gobernador, ipakita ang ipon sa balahod. Kung unsay naa sa balahod sa mga tao na dili mutuman sa maong lagda sa itong kagamanan, unsa man po ang mahimo aron matagaan po sila o sanksyon. Di ba ko na siya pwede? Proclaim mo nga, you are the leader anang inyong barangay. You are the leader anang inyong lungsod. The first trait of a good leader, kay sige mamo, panghambo, ginigabot sa eleksyon nga, ako, maayo kong leader, your first trait is become a good follower. Become a good follower. Only then can you become a good leader. Naay mando sa mas taas ninyo, sunda. Kay nadya magpakita kung unsa ka kamayo nga leader. Kung dili ka mo sunod, hausyaw ka. Di ka angay pilion sa katawan. Di ka angay pilihon sa katawan. Tungod kay kamayang mando, di ka kasunod. Kung ang mando sa gobernador na inyong makita ang debris so often, di niya sundon. Kung saan ka itong mando sa presidente na di niya makita, ang to siguro mauman ng termino. Sa TV na ninyo makita. Kung saan ka ninyo pagpatuman sa mando sa presidente, kung ang mando sa tao nga taas pa ninyo, niya sige ninyo makita, di ka ninyo masunod, samot na itong dili ninyo makita, berwe. Huwag magkita mo sigin sa ato nga this is a crisis. Huwag pagkita na musul sa itong alimpatagan, nga niya kita sa dakong crisis. Kanya imagine kung masunod lang ito sa bola, sa matagagan? Ang nag-lockdown na po itong umang probinsya, eh, tubaga ko na ko. Pag-abit ang kita, gabantay po ito sa itong baybayon nga huwag makasod. Kaya di po ito makasulong sa upan. Kaya kung doon ay makasulong sa ito, mag-isod ta. Huwag ato, huwag laing probinsya. Kung asa ko rin ito dagan, huwag dito mag-andam sa itong kagalingon na walay mataptan ang COVID-19 virus. Kung ano mga higana ka-importante ining mando sa pagkagamanan. Kung doon ay mando ang mas nakataas na to,
na i-implementar sa ubos nga level. Palihog lang. Kita nga niya sa ubos, gikan sa mayor, paingon dito sa kapitan. Ako usbo na, dilitan ng mayor, ingon na, daghang mayor nga andam na si Mayor Dodo Mendez, si La Vega, at si Imentisa, nag-andam na, nahatag na yung pagkaon, si Dave Valio, kaya mga pa nga, doon ay uban nga mayo. Kaya ng uban nga, huwag pa mugi mo. Huwag pa muli, huklabi na ang mga barangay. Kapitan, tungod kay, may problema, idaganda yun sa mayor. Naaman tayo level of authority na may otoridad ng atong mga barangay kapitan ni ini. Sila may mupasubay yung tanga walay nagtapok-tapo. Sila may nagsubay yung tanga walay mag-inom-inom. Ila naman ang trabaho, din na nila ipasa sa mayo. And yet, despite the fact na natay talon, rampart gihapon na imong mabasa. I just hope na dilita masudlan din sa atong lalawigan ining makalilisa nga sakit. Atong tabangan ni Gampo. Tungod kay na yung ibang tao nga wak pamusul sa ilang o. Talikayan ang mga lihok nga dali sila mataptan sa maong kagaw. No? So, huwag dili malihok ang atong mga pitan. Angay ang atong gobernador Noy Molihok. Iyang ipakita ang ngipon sa iyang order. Ang sa mga tao nga di musunod sa iyang order. Ano tadiha mo pa dagan sa atong gobernador? Okay siya ang dunay autoridad sa paghatag og penalidad sa mga tao nga gibaliwala ang kaimportante sa sugo sa atong kagamhanan. Okay na po po sa manusab ang atong oras, mga higala. Sa ngalan na lang, ikaw si Juan Aris Sumitado, ang may tigpasiugdaan niling atong programa. Kini si boyfriend niya, manaminit kaninyo. Dagan kayong salamat sa inyong pagpamina o mayang gabi kanatong tanan. Katauhan, kamu arang-arang ang paginabuhian. Nandoy nga sa kapong pangandoy, may katumada, ikaw magukul kung matusan na. Lain pang adlaw, lain pang kapigan, ang magservisyo ipadayon lang. Atong higala, mahal kang kongresista, sa araw sinuha, kita ang ibura. Kini nga Sibya, usa ka binayran ang mga gipamahayag sa mga magsisibya. Iya lamang sa mga nagdumala ning tulumanon o walay labot ang tagdumala o mga kawani ning maong istasyon. Ang ganda! Uy, pare, pinot malagi ka kayo ang cellphone. Mahal dyan siguro na, no? Dili, Marion. Marato na akong pagbalik ani sa amin, son. Kaya naman mo.